Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Aquiles. Unsay nahitabo nato, Divino? Unsa? Ayaw pakilag. Kalimteng na hitabo. Ang importante nga niya luwas ka na o huwag daotang na hitabo nimo. Pero ang atong anak... Kalimte siya. Demonya tong bata. Darling Sandra, di tagabaan niya. Tungod kay hinanib siya sa demonya nga si Doria. Wag ko'y labot kung mapas mo ka hanoy, Miroy. Imo ba yung gusto nga? Dili ka man ni hapon. Hay! Nganong di ka magimotoon ako nga may nakita akong bata? Tiyanak! Noy, Miroy. Tinuod ka gid, Noy. Kay imo mo yung gidibdib. Tinuod ang akong gisulti direct! Hala, si Ma'am maron. Tara, direct! Ato ta si Ma'am! Tara! Tabang! Tabang! Ma'am! Ma'am! Ma'am, nasa ka! Ma'am! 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 Ginoo ko! Bata! Bata! Hala! Hala! Unsa man yung nasi mong liog, ma'am? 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 Ma'am! Direk! Direk! Altahon sa altahon! Altahon ta si ma'am! Dadon ta siya sa ospital! Anong sila rin may makita ko sa kong nauna? Kung sila na sila pangitawag ko. O sa may pasabutin eh. Di sab na kumaila kung asan yung napito. Pag-isod ko. Mabalik ko na ko sa ospital. Susiyan ko kenta ni Sanda. Hasta si Doria. Huwag ko sabi siya makita. Ano naman eh? Kugang ka ba, Lianazel? Madam, pagkawas ako din maluoy ka. Dili. Kung gusto kang maluwas, paabuta si Agua. Kana kon iyatang matultulan. Abi ni mo, Lianazel, nagkabuang nakaroon siya sa pagpangita nimo. Naglabad ang iyang ukon asa ang imong nahimutangan. Kayo sa madaling napito. Ani ara kita sa iyang duol. Ni arata sa ibabaw sa bungtod. Tampi sa pangpang nga nag-umbaw sa dagat. Imposible nga dili ni niya matultulan. Kana. Husto ka, Lianazel. Imposible tinuod. Pero... Bila ka nakaadlaw, mi anhi ba siya? Ha? Lianazel? Kana tungod sa power ni anang gipamutang ko sa palibot nga mga nagsiga nga color green. Mao ka day hinungdan nganong dili kaniya matultulan. Silaw ra ang iyang makita. Dili na tinuod. Pero ayaw lang kabalaka. Kay sangad-tungad-to, musungasong ra siya. Ug mapugos ra siya sa pagtugpa ining dapita. Ug kun mahitabo ka na, nasud na siya sa akong laang. Kung mauna, maayo pagtili na lang siya maani din eh. Pero dili ka niya maantos nga pasagdan lang. Tungod kay migamot na sa iyang kasing-kasing ang iyang pagmahal kanimo. Maong sa gusto mong sa dili, muanhi siya. Musud siya sa akong lipag.
Wala gid matabang si Ma'am Hilda. Patay na gid siya. Direk! Bibiya lagi ka sa emergency room. Kumusta na si Ma'am? Ha? Gibalhin na sa morgue. Ha? Patay na si Ma'am Hilda nga gidata dinhi. Og ang nakaingon siyang kamatayon matud pas doktor katong pinaakan siyang liog. Husto akong pagduda. Ang gilitok ni Ma'am nga pong bata. Bata ang nagpaak? Nay Miroy. Agi sa duha ka buok ngipon sa bata nga nagtupad. Og mauday nga luspad to si Ma'am. Nahubsan na ito siya sa dugo. Nga sa ato pa. Katong bata nga nakita ko. Nga wa ka mo tuon ako. Motoy may patay ni Ma'am Hilda Jirek. Ha? Wa ka man gumutuon ako sa pagkakita ko sa bata nga gwapa pa siya. Babae nga, bata? Unya, kay dili man ko makatuo nga nakapatong siya sa lamisa og may kaon sa atong sudan. Motong akong giduol. Ug unya, sa akong pagduol, nausaman niyang itsura, kalit lang nabati. As in, bati gyud kaayo. Ug mao sa to'y pag-abot nimo. Unya, wa ka mo tuon ako. Mao gyud to ang nagpatay ni Ma'am. Ha? Mao lagi to ang nagpatay ni Ma'am. Ni alagi mo. Oy, sir, ni asab lagi ka. Na-admit si Sandra. Tungkol sa sobrang kaluya. Sabi ako na batian kanina, ha? Gipatay si Ma'am Hilda? Sir, bata nga tiyanak. Usa? Kipaak si Ma'am Hilda ug tiyanak, sir. Nahubsan siya sa iyang dugo, hinungdan sa iyang kamatayon. Ha? Uy, ang mong anak ni Sandra. Wa nagilain. Tabi na ninyo, ha? Balikon pala ko si Sandra. Diyan na mo. Uy, kalit malag pamiya. Ni si Sandra? Sobra ko ng kaluya. Diba? Bago pa mang nanganak si Sandra? Nabughat tingali. Hain sa Divino. Nganong ikaw may niya? Wala ba di ka mailan ako nga imong higala, Sandra? Ikaw ang nakaingang ng nahitabo niya. Nawa ang akong anak. Tugot ni mo. Ikaw ang nakaingon ako. Usahan naman kapagpasabot. Ngang imong anak, hinanib ni Doria. Bisa na. Anak ko paghihapon siya. Sir, wala kay na. Huwag ka magkapalit og pagkaon mo. Divino, ayaw pagpiya na ako. May neto mo ba? Nang luspad ka? Naa sila sa labi ng hospital si Jeric o ang driver ni Ma'am Hilda. Naa sila si Jeric? Si Ma'am Hilda. Ilang gida din kay gipaak og tiyanak ang liog. Arion ko sila. Divino, masibot mag-ipasabot, ana. Ang ako na sang anak ang ipasanginlan. May lain pa ba di ay, Sandra? Divino. Bukha ang imong mga matas kamatuoran. Ayaw pagpabuta-bungol sa mga panghitabo karon. Ang atong anak daghan nagdaot ang gibuhat. Ubos siya sa mando ni Doria. Ha? Di ka pa maghihapon mo to, ana? Paaboton pa ba ni mo nga hashtag tay ang patyon? Ha, Sandra? Maunay na hitabo kuya Agwa. Di man day ka. Oy! Psst! Unya lang ta mag-istorya. Ang patang lawas ni Ma'am. Dili ito marilis kay wa pa ta ka makabayad. Kuya, may kwarta. Ayaw mo ka pala ako. Ako na bahala. Oring hapon ako nakita. Suwaw ka yung kahayag. Husto, si Doria ang pangitaon ko. Tanaw ko kung nauna ko nasa siya karon. Ug ang bata ang anak ni Sandra.
Tuwa sila sa bilar ni Mamilda. Kinsa nang naabot na Miroy? Ay, wa sa nako pasudla. Kay nagduda man ko. Ha? Ingon siya, taga Mindanao kuno siya. Ug niya siya kay namatay man si Ma'am Hilda. Paryente kuno siya. Unsa nga paryente? Pag umangkon kuno siya, may da nga bata nga babae. Unsa? Dali, ragot, dali. Liliya sa bintana. Maayo ra sab nga wa nimo pasudla. Kay gibauran may atang kuy agwa. Nga dili una ta magpasudi ni sa haya ni ma'am. Gawas lang nila ni Sandra og Divino. Dali, dali. Liliya sa, dali, dali. Uy, naalagi si agwa. Tuod, no? Ikaw si Doria. O ka nang gikugos yung bata. Anak ni Sandra og Divino, dili ba? Daan pa ko. Ikaw gyud Doria. Oops! Kanit sila nawagtang. Pero, sundan ko yung tingog. Agwa! Diyan ka lang, Jeric! Oops! Direk! Huwag ka masayop na Miroy. Tuwa, gigukod ni agwa. Sila gyud to si Doria ug ang tiyanak. Daan pa ko! Ay, laayan na to din oy. Wa may laing tao din sa bahay ni ma'am. Kita lang duha ang nagbilar. Maayo pa ini. Ingnon nato si Kuya Agwa nga ipalubong lang dayon si ma'am. Ay, anak lang yun. Kay, unsa pa may dugayon nga, wa na may mga kaliwat si Ma'am Hilda nga paabuton. Uy, ang kandila sa haya ni ma'am napahuman. Nagkutig balik. Kay, di na ba ko na maayo nga pag nga nagsuga ang haya? Asa to mong lighter no Miroy? Ay, kadyot sa ha? Hala, hala. Hala! Ang lungon! Ang lungon! May bangon, may bangon. May bangon ang minatay. Dagan, Jeric! Dagan! Dagan! Baby, panahon na nga dadunta siya paduol sa atong lita. Ning higayo na, maimpas na ang kinabuhi sa nagpakahiro. Ato unya ang katawhan. Kita na ang ilang ilhon nga labawng makagagahom. Tora, di napita. Sundan ko lang tingog. Kinala matapos ay mong kadautan. Nana ko! Gusto. Makita ko sa sigong nauna. Magyapon ako nakita. Kuno ka na. Kana lang po tariyahon ko. Anto sugog kasuwaw. Nagduda ko. Nadal na tagu'i sila na sila. Ngano kinahanglan pa man. Ngayon yung kong kapuso na. Dili na ko makagawas din kay di ako ninyo gisunin ng dako kayo aquarium. Gikinahanglan gihapon, Lianazel! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!